Kapin 3 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit sa PDEA-10 ug kapulisan sa managlahing operasyon sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental. Usa sa mga target nga aktibong pulis nakasibat. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Aman goy. I-unload mo ha. Ang mga bala ni RM. Kini ang aktual nga pagronda sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 sa usa ka panimalay sa barangay Sihayon, Taguluan sa Misamis Oriental pasado alas 4 sa buntag adlong Biyernes. Kini ang search warrant operation batok upat ka mga personalidad lakip pang usa ka aktibong pulis. Sumala sa PDEA-10, dugay na nila nga ginapanid-an ang mga personalidad tungod sa kalambigitan niini sa illegal nga droga. Lumalabas doon na itong police and other personalities ay malaki ang involvement sa illegal na droga. Nagdi-deliver ng illegal na droga dito sa buong Northern Mindanao, no? Binabagsak sa Bukidnon, binabagsak sa Iligan. Sikop sa mga operasyon ang 7 ka mga personalidad apan nakasibat ang usa sa mga target nga pulis. Nasakmit gikan sa posisyon sa mga sospek ang 100 grams sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 680,000 pesos, usa ka pistola, mga bala ug ubay-ubay nga mga kwarta. Balhog na sa PDEA Custodial Facility ang mga sospek kisa wala na mihatag pa og pahayag. Ang pangalan niya ay si Police Staff Sergeant Arman Tagolimot o mas kilala siyang alias Artags, no? So at large siya kasi during the service of search warrant na kung saan siya mismo ang personalities ay wala siya. Sa laing operasyon nga gikasa sa mga personahe sa Regional Police Drug Enforcement Unit 10, nasakmit gikan sa duha ka mga drug suspect ang balor 3 million pesos nga kantidad sa shabu o cocaine. Sa investigasyon sa kapulisan nga gikan matud pa sa kasikbit nga probinsya ang duha ka mga suspect ug paingon unta kini sa Bukidnon aron maghatod sa maong droga. 2 million pesos ang worth of alleged shabu nga nato ang nakumpiska ug 1 million worth of alleged cocaine nga ato usab nga kumpiska ug aduna usab dried marijuana. Wala na miluwat pa og pahayag ang mga dinakpan samtang pasakaan sab kini ug paglapas sa Republic Act 9165 kon Dangerous Drugs Act of 2002. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.